Sa Canada daw, grabe daw ko ilang winter. Ang mga linya sa ilang kurente, mga bugto tungod sa kabugat sa snow. Ilang solusyon ato para dili mo build up ang snow. Na sila yung mga tao nga mulakaw sa tanan nga mga electrical post. Ilahang uyugon ang mga pole para matagak lagi dili mo build up ang snow. Usa ka adlaw kita sila bear nga ga-shake sa pole. Kuya wasa ang bear yang gi-shake ang pole. Unsa kay buhato nato para dili na tao ang mobuhat sa pag-shake sa pole. Unsa may gakaunon sa mga bear, di ba? Kanang ganahan sila honey. Moto ilang gibuhat, nag-assign sila usa ka tawo, tagaan nila usa ka bucket nga honey, nga iyang gipang pintalan tanan mga poles. So nahitabo, daghan kayo mga bear nga ma-attract sa mga pole sa kurente. Tungod sa iyang kabugaton sa dako biya ng mga bear, automatic i-shake ra din niya ang mga pole na ay improvement. Ang nakapait lang ato kay kapoy kayo. Sige sila adtos mga electrical pole para butangan og honey. Sumoto, ilang gibuhat, lahi na sad nga solusyon. Mag-assign daw sila sniper, ang bala kay honey nga paintball, pasakyo nila helicopter, pampusilon ang mga poles, di ba? Kuya kay solution ba, more complicated kaayo. Moto, ilang gisuwayan, kabantay sila nga pag-agi sa helicopter, sus nangatagak mang snow. Moto ilang na-realize nga buang nga naramdaning solution. Wala na tong honey, wala na tiguyog nga mga bear, agian na lang nila ilang ruta og helicopter para matagak to, wala na mo build up nga snow. Naramday na. Huwag kita nga problema sa Pilipinas ba? Check the mic and make sure it sound right, boys.